Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Di kasabutan dahil nila ang ilang pizza sa kasal sa Sivel. Nangandam na ang iyang isusulob sa maong higayon, si Will. Excited ko sa among umabot nga kasal ni Fake. Matuman na gyud ang among mga pangandoy sa usag-usa. Gimahal ko kayo siya. Mahal kit kayo. Hinungdan nga kiyata ko niya sa dakong kasayo ng akong kaugalingon. I love him so much. Ay, salamat. Magkapahuay ko goras kapin. Ay, kalaming iuyatin eh. Kalaming ihigda sa kama. Ay, ganito ang tahag. Ganaya pa si Will manahigayo na. Yun ang ako cellphone. May message yung tingalan to siya. Pagi ko ba sa'yo? May mga miss call, may mga message. Basahon ko. Nera. Kumusta ka diha? Amping ka nun sa kaugalingon ni mo, ha? Gimingon ako di mo. Love you so much. Ako replyan. Diya pala lang yung message niya. Tanawa ko niya sa FB. Imo kong makita na nagsulob sa wedding dress na ko. Excited na kaya ako, Mrs. to be. Tanawa ko sa FB. Dali ang naka-reply, ah. Beauty kayo ang akong Mrs. to be. Misamot ng akong kamingaw nga nagtanaw sa picture. Really, I missed you so much, love. Kininong magpaabot sa mga adlaw. Tukay hinoong moapot. Gusto na kit kong magkaupan mi. Kanang dili na siya malayo pa nako. Wilma, yanong gihabo sa kahon ang isulob nimo sa inyong kasal. Ipahangir to ni Aling aron dili mabuling. Puti baya to. Gisukod nako, ma. Og gusto kay nako. Fit kay sa kong lawas. Gisukod nimo? Oh. Dili baya na maayo nga isukod ang para sa kasal. Nganong gisukod man nimo? Ma, dili ba boda man ang dili pwedeng isukod? Ordinary dress raman to. Og di sab ko mo tuo nga kanang ilang mga panultihon sa karaan nga kung isulob ang bisti para sa kasal, dili mahinayon ang kasal. Binuang na maoy. Og usbon ko, ordinaryong bisti lang na, dili kaon. Nya, huwis raman sab mi magpakasal ko. Pastilan nimo oy. Wa man untay mawa, ba kun mo tuo lang ta? Wad ana sunahuna nimo maoy. Kinaraan naman ako. Og tuod ay mag-shopping niya ta ha para isulob nimo ninyo ni Papa. Naay daghang mga business si Papa nimo. Og mangita kag barong na ay Amerikana. Naasay daghan diha. Taon naman na good. Palit lang gud mo bag-o good. Magpadaman ng kwarta si Fik. No, ayaw na na. Gastos na kaayo na. Maikog ta ni Victor. Kay bag-uhay pa lang siyang namatyan. Unya kay magpadaman gid siya. Ayaw ka bala ka, ma. May igo nang hinipusan si Fik. Ang amo gani untang plano nga bongga gyud ang among kasal. Og sa simbahan gyud. Pero nausab ang iyang hukom kay mahadlok siya nga naapa ko ni mangulitaw na akong lain. Tingali ko nung mausab ko nung akong huna-huna sa mong relasyon. Wa diay siya mosalig nimo. Misalig ba ya? Iya lang gyud nang gusto nga madali ang among kasal. Kay may higayon man gud nga usahay madugay ang iyang destinasyon sa laing nasod. Mapundo ba siya og dugay-dugay sa laing nasod? Dili ba? Mao ka na gisulti na mong papa nimo. Diha nimo, dili ba? Naibaw na kong daan, anak, ma. Mag 2 years na ko ang among relasyon. Nahala, sige. Nakahukom namang gyud mo. Hangtod ka, desidido na gyud. Husto naman sad ka sa edad, Wilma. O, ma. O gayaw na lang mipaliti og among isulob ni papa nimo, ha? Ipalaundry na lang to namo ang coat ni papa nimo.
Kung gusto siyag barong, ipalaundry sab ko to. Dali ra na. Ayaw na lang mo paggasto. Mao inyong atimanon ang inyong unyang mga sponsor, ang mga bisita. Nagsabot namin si Fik bahin anak ma. Daghan ba di ay mong mga bisita niya na? Ang dili man, pipila lang sa among mga suod. Close friend nako og niya, og mga ninong og ninang. Moabot gyud tingali na og duol sa gatos. Di sad maoy. Tingali mga 50 persons lang. Ingon gyud ni anak tingali. Basta gisabutan na namo ni Fik. Ayaw na ninyo problemahang bahin ni anang okasyon na maoy. Nala, sige. Hugot naman gyud ng hukom ninyo. Iampo lang namo ni Papa nimo nga magmalipayon ka mong duha sa inyong pagpuyo. Tungod kay maura gyud na importante sa kaminyoon, anak. Nga malinawon mo sa inyong pagpuyo. Salamat sa pahinumdum namo ma. Og maunay buhaton namo ni Victor. Ay, ang cellphone ni Day Wilma. Day Wilma, ang cellphone ni mo. May calling ka. Ambi palihog nang. Ay, oo. Oh, di ara Inday. Salamat nang. Siya gyud di ay. Hello love. Hello, love. Bago kong abot. Pero, di lang ko na kumadto sa bahay. Arialan ko. Hanwenday ka. Ikaw na ang gusto kong makita ni Higayuna. Di ako sa hotel. O, aray lang na may star dire. Samtang magpaabot sa itong kasal. Gusto kong relax kay ko. Ing hotel lang. Lool lang sa mall. There's my Radisson. Ariya ko lab. Mingaw kay ko ni mo eh. Ikaw pa. Ug may bawo si ate nimo nga wa ka mo pakita niya. May upos to. Di ko ma-relax dito sa bahay. Ariya anak ko. O paibaw lang si mama o papa. Dili na tito o tita ha. Mamag papa na yun. Sultihin lang mo ari ka. O sige, sultihan ako. Pero basig malain sila kung may bawo sila nga mo anak ko sa hotel. Nya naa ka. Gibayaran ko na ng suot sa 2 ka semana. Kay arita mo star. Samtang magpaabot sa itong kasal. Aron relax kita. Milib ko balik 2 ka buwan, well. Aron human sa itong wedding. Mo diretso rin sa honeymoon. O sige, sultihan ako sila si Papa. Mutawag lang ko ni mo ha. Bye. Ako lang at tuon ma ha. Gibayran naman ko niya balik 2 ka semana ang pag-star niya sa hotel. At tuon ako no siya samtang magpaabot sa mong kasal. Nga ano mo gasto pa man gyud mo kwarto sa hotel. Nga may bahay man sila. Tungod tingali kang ate Aida niya. Igihan ang ate niya kod. Dili siya makarelax. O nasa mga bata. Anak, laing huna-hunaon para sa mga tao nga nagkaila nato. Kung adtuon gyud nimo siya sa hotel. Dadon lang nako sinang aling ma. Kay dadon masab nako akong mga gamit. Ang isulob nako sa mong kasal. Pastilan baya ninyo. Nagdugang-dugang lagi mo sa gasto. Sakdi lang gud ma. Yaman ang gusto. Sige na ma ha. Ikaw na lang sulti ni Papa. Naghuwat mo gud si Victor. Nala, sige. Aling, pag-ilis. Ma'am, unsa to, ma'am? Pag ilis nang, og pagdaog pipila nimo ka ilisan. Ay. Kay atuon na ta star sa hotel. Ay, ala no. Apil ko. Ay, tinuod na, dadon ko nimo. O lagi. Kay nagkinahanglan mi nimo. Sige na, ayun na paglangan, Aling. Kay dili sad ko gusto nga mag-inusara lang siya dito. Tuara ba dito si Victor sa hotel? Mama, kaslo na naman mikod. Magminyo na mi. Adlaw na lagi paabot. Ay, ma'am, musugot ka mo kuyugo. Unya ka mo si Romy din eh. Pila ka adlaw ra ng aling. O sige na, nagdali ko. Adto na mi ma ha. Sa pamay mahimo ko. Kasal naman like uwang ninyo. Hello? Hello, ate? Oh, Victor. Hey, kaingon kong nalimot ka na lang. 40 days ni Mama Ugma. Mabitaw nang mitawag ko, ate. Maipada akong kwarta.
Gamitan na para sa 40 days niya. Dili ka mauli? Dagang ikugat ti manunon ate. Ikaw rin may baw. Pagsabot na si mama na ko. Ikaw raw na diha o kung siya plano mo. Human og pangadji. Pamisa lang ko. May gisabot na kong manabtan kang mama. Pila may gipadani mo dong? Basta kay na. Sige ate ha. Ang imong mga anak. Ate managid sila. Sige, bye. Ayaw una. Hello. Ay. Dili gid ay siya baka uli. Masabot ras mama niya, uy. Mao mo gid trabaho niya. Ay, gusto tungod. Biskot man unta to siya nga. Magminyo sila si Wilma human kuno sa 40 days ni mama. Unya, uwa siya mo uli. Ay, salamat. Mas maayo pa og tuwa lang siya sa laing nasod. Sigig trabaho kaysa magminyo siya. Yun na. Paaboton ko ang gipadani ang kwarta. Pila ka, no? Kuhaan lang na ko ipalit og paklans. Pila raman kabuok ng manabat. Unya, suhulan og 500. Oh, lipay na kay manabtan, ana. Nga di man sultihan mo si ate ni mo sa atong pagpakasal. Naibaw na siyang daan. Kanagot siya atin ako. Kutihan kaya na. Igihan pa yun. Maong wala na ko may baho ang niyan ako. Vic, di ba ikit malilong ang atong pagpakasal, ha? Kung may baho si ate ni mo, mapil ko siyang kasuko. Mula bayran niya na yung kasuko na ako. Pasabtong ko na ko niya. Human sa itong kasal. Ay, pila ka oras na lang. Mrs. Victor Solis ka na, love. Matuman na yun ang tanan kong mga pangandoy. Nga maangkod ka. Naangkon na paya ko ni mo, ha? Pila kahi kayo na. Uwa lang may baho sila si mama. Manay nahimo kung saan nila, Vic. Nakig-uban ko ni mo luyo sa ilang kasayuran. Og salamat na lang kay magpagkasal man kita. May isulti day ko ni mo, eh. Oo, sa man. Nga maglaim tagpuyo. Nga sa day gusto ko, love. Gusto ko nga may kaugalingon tang bahay. Nga just tanan. Oh, ipadayon ang tuyo mo. Sa man. Kuan, pangita o laing trabaho. Dili lang ka ng pagka-pilot, please. Nahadlo ko, love. Nahadlo ko nga matintal ka sa lain. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!